Walay barangay sa Lapu-Lapu City nga magkonsiderar ang election area of concern. Siloan Merondina sa report. Gikan sa 1,409 ka mga aspirants nga miduso sa ilang Certificate of Candidacy o COC alang sa nagkadiyang posisyon sa barangay ug sangguniang kabataan sa dakbayan sa Lapu-Lapu, nahimo na lang kining 1,402. Matod sa COMELEC Lapu-Lapu City, may pipila ka mga aspirants pagka barangay kagawad, SK chairperson o SK member ang mi-withdraw sa ilang mga COC. Nagpabilin hinuon gihapon ang gidaghanon sa mga aspirants sa pagka barangay kapitan. Samtang base sa monitoring sa Lapu-Lapu City Police, adunay duha ka mga incumbent barangay captain sa mainland Lapu-Lapu nga subling magpapili sa umaabot eleksyon ang nakadawat og hulga sa kinabuhi. Aduna usay laing duha ka mga city councilors ang gikatong may susama usab nga hulga. Dili gid siya nga ang threat niya, grabe ang threat na based sa ilahalang istorya na sila'y kasungian sa mga previous nila ng mga kandidato sa una. Apan gitataw sa Lapu-Lapu City Police nga base sa assessment and monitoring sa City Joint Security Coordinating Center tungod kay walay mga insidente nga nahitabo sa dakbayan nga makonsiderar nga election-related, hinungdan nga nagpabilin nga anaa gihapon sa green category ang tanang mga barangay sa dakbayan. Hinuon, magpadayon ng ilang weekly monitoring samtang magkaduol na ang piniliay. Daw natay mga threat nga ni report sa ilang threat assessment. Still, together with COMELEC, green category gyapon ta, meaning peaceful gyapon ang Lapu-Lapu. Wala gyapon tayo nadawat ng mga election-related incident. Samtang subay sa pagpatuman sa COMELEC gun ban, upat ka mga tao ang nasikop sa Lapu-Lapu City Police kalabot ni ini. Ang duha nakuhaan og armas atul sa buy-bust operation. Samtang ang laing duha nasikop sa managlahing armed person alarm. Usa kanila minor de edad. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.